Sa Lapu-Lapu City Sports Complex, gitigom kining 105 ka mga drug advocates gikan sa Barangay Basak, Paho, Luok ug poblasyon alang sa pag-apod-apod sa tag 5,000 pesos nga livelihood assistance. Sila ang ikaduhang batch sa mga drug advocates nga mipaubo sa unong kabuwan nga outpatient drug rehab program sa lokal nga kagamhanan. Pinaagi sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention kun CLOSAP. Apan sa wala pa sugdi ang payout, gipaubos una sila sa surprise drug test. Di nasuta nga tulo kanila ang nagpositibo. Matud sa Executive Director nga ang mga nagpositibo gihatod na didto sa CSWDO aron mapaubo sa counseling. Samtang gipasalig ni Mayor Junard Ahongtian nga gawa sa tag 5,000 pesos nga livelihood assistance, mutanyag usab ang lokal nga kagamhanan ug trabaho alang kanila nga buot nga magbag-o na sa hingpit sa ilang kinabuhi. I am still checking kung mga drug surrenderies ba na sila or mga plea bargainers basad sila, no? But for sure, if mga plea bargainers ni sila, it's up to the court kung ano siya mahitabo nila, no? But kung drug surrenderies na, I was told ni Colonel Lim na mga siya og name para for further verification. Kita na kinanglan ang atong syudad, kinanglan ta og karpintero, na kinanglan ta og mga driver sa atong garbage truck, kinanglan ta mga collector sa atong garbage truck, no. So mo na gusto ko makuha gikan gid nila.